guys. Ari guys sa pwesto sa akong kamalig kong anak guys. Naman siya kamalig aring dapita. Atong tan-aon og naabay isda. Uy. Murag jamu man. Tiyale. Gakub man agkoan. Gakub ang pum. Ara guys, gakub. Gakub di ay wa day sud. Nanagat man to gabi wa man wa tingali kuha kay wa man or gihatod ka niya sa labasiro. So sila si Alex, si Alex sama si Berto ang nilawod. Kana magsakayan ni Aladdin sakayan ni Aladdin. Hala, wa diri sakayan ni Bert. Wa diri sakayan ni Bert Jr. Tuwa de pod nilawod tingali. Ato alagi di ay kay tuag ang chinilas Si Alex, si Berto duha, senior ug junior tuwa. Tingali si Alvin wa mo laod kay nakabulinaw gabi Namulinaw na gabi guys, mama mulinaw pagka buntag malangre. Pero karong adlaw o malangre Kapoy tingali. Mutabo ka ato? Ato na si Alvin? La ingon-ingon po ko wa diha kay wa man day namay ang sakayan lagi. Unsa man napagi? Aw. Pamampod si kuan? Gahunas pa man Hawm-hawm pa dyan noan. Gahunas. La murag kain kong wa mamalangre. Tulo dito sila na malangre. Wa lagi subay lagi ato og naabay iyang kuan isda to wa man adto to Gikub. Basin. Murag gisgot to gamay rag isda. Tukoy! Kuy! Wa managad! Naana da si Jabay. Lao man adto pa gahapon bisan ni tabuk ko kay kinsa man tong tusunasan to Isdaan baka taon ni. Bye-bye!
Una man ni siya kay sayo man ni tagak. Sayo ni nanagat. Sila Birto kay buntag naman. Ha, baka intay grasya ani. Kaya ko gabi ra ka ng dagat na nilaw day. Gabi ba ni taktak? Karon na ding buntan. Hapit. Atay po ng hapit. Naa, murag usa ka buok ngali na. Wa pod bitaw mo zero. Ha? Tulo? Ah, watsiha dining anak ka oy. Pila? Para biya mong manang ba. Pila? 2, 5. Para magbalde. Kaatong bay ko ana ha. Dai abat ato nya tabukan kuan ba? Patabukan ni Alvin Carijo. Di pa maabot pa ka nang tunga-tunga si Alvin, di pa kaabot sa kuan. Ha? Ikandos ra man na kay daghang kaadyo adto. Oh. Hugasi sa adoy. Hugasi sa langgana. Abot na Alvin, no? Ha? Abot na. Asa? Oo. Asa man dito dai? Ha? Alvin nga. Alvin, manong ba? Asa man dito manabo? Nanagat bitaw. Ha? Alvin. Oh. Asagi. Ha? Nasaan sa isakdan? Oo. Nasko. Asa ko no agi buanga. Kaya di ko kapaklay na po may. Wa? Gakuan. Ugasi kay. Ugasi kay sena. Gagmay mo gatak. Ha? Pila? Bao? Di lagi mutugan yung batag. Pila ka buok? Ha? Lagi? Aawa kay ma. Namay nailong gabitay gubot oh. Kuno na kay ako ng husayon. Buya? Dugay man timbang lang Alvin. Maka nakuha kay dugay gitimbang. Labas na yung paon day no? Maka nagbuli na gabi lang. Labas. Awat. Dia ba buli na sa gabi eh. Ha? Ug maabot sang STM day imong ibaligya day. Imong kuan si Ma'am Emil liga kay itinda day kuno nila dito sa kuan.
Alicia ba to? Og mo puno na, mo puno na kana. Nay sa STM. Ito, STM. Nasa libo na laman kay. Pilay STM sa kwan? Isdaan baka na sa. Asa raman tong ibigyan amari yang isda di ay bisig ako'y pabitbiton ani. Hala. Pabitbiton tihalitas isda. Ha? Mga tagtong kilo man tiyo na doy. Ha? Oo. Di natakatos daplen aw ba suba. Taob na ganyan ma. Gataob na guys, ini may katabok suba. Kasi mo ganina ha, mo ganina man. Gahon na sa jud ay. Tumo na raw sa Bert oh. Tuwas ra ni kay kuan may yang paon kanang tambantuy. Wa may magkuan og bulinaw kay kapoy na lagi mamaog kuan kadlaw na. Yan yung ulo lagi ng taga-anas. Kubay, sam-sam, kurang tarik ito. Karon, kasi. Tag. Tangan kita. Galing dito na ito mga. A few moments later. Naning tayo mga guys, nakaabot na si Bert pero wag yun ako siya masugat dito sa baba suga guys kay lawom naman. Gawat na lang niya pag pumod sa dapin guys. Wala na may kita siyang isda. Ay noon gamay ra ko na po yung isda guys. Tuwas gihapon. Pero sige laman guys kay maka sustinod gihapon, bahala ginagmayra kay dili man malkansi sa paon mao na nga dili jud katagman ang dagat guys. Managat lang ta gihapon bisag ginagmayra. Kay karon mga panahon na guys, gagmayra jud lang mga kuha. Diferensya kung manakta ko gabi guys, kay gabi na mo nang uso ani pero di na pwede si Bert kay tiguwang na. Pasensya na mo guys, so maura po lingaw na ko karong adlaw og shout out sa tanan guys sa ako mga followers, viewers, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug ako mayon guys, bye bye.